Mayong buntag sa makausapa. Salamat sa Dios bisan sa maulanon nga kabuntagon halos tibok gabi kini nga pagulan-ulan niya gihapon kita padayon diha sa atong pagsimba, padayon diha sa atong pagampo, pangaliw po sa kahitasan alang sa managkadaiya natong mga katuyuan. Og sa makausapa, sulod nining unang simana sa Kwaresma, ang mga pagtulunan, mga balansayon sa Kwaresma gihatag kanato og dugang mga pagpakahulugan. Ang balansayon sa Kwaresma diha sa pagampo, paghinulsol niya nga buhat sa kaluoy. Karon gihatagan og kabugat ang kinabuhi sa pagampo. Kinabuhi sa pagampo nga kabahin gayud sa kinabuhi sa pagka-Kristiyano sa atong pagkabinunyagan. Dili mahimo nga tawgon ta nga Kristiyano nga dili ta kamao magampo. Not necessarily memorized prayers o naandan nga mga pagampo, kundi pagampo nga ang gipasabot ang atong relasyon ngadto sa Ginoo nga makita usab nato diha sa relasyon sa isig katawo. Ana man gyud nato kini nga makita diha sa seminaryo, seminarians pa kami sa evaluations. How do we know that this person is a prayerful person, kay usahay makita nimo sige man ni dito sa chapel o sige man ni magsimba, pero usahay ngano man nga daghan man ni kaway, ngano man ni nga mura magtaphaw lang gihapon ang dagan sa iyang kinabuhi, murag ang iyang commitment mabaw ra man gihapon sa mga buluhaton, sa mga task nga ihatag kaniya, usahay po diha sa atong relasyon sa isig katawo sulod sa atong gagmay nga Kristohanong katilingban, ubisan diha sa atong pamilya. Usahay ana nato makita diha sa mga bunga unsa ka kalaum, unsa ka makahuluganon ang pagampo sa sagusa. Si Jesus nagkanayon ngadto sa iyang mga tinunan, pangayo kamo o kamuhatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtukto kamo o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Dalain pa niyang pagpamulong kung usa o duha nga magakatigom sa akong ngalan, ana ako taliwala diha kaninyo. Hinumdumi kung kamo nga mga dautan makamaong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang Dios nga Amahan sa langit nga naglantaw gayod sa kinatibuk-an nga inyong mga gikinahanglan. Bisan sa wala pa ninyo kiniibungat diha sa pulong, nasayod ng daan ng Dios unsay atong gipangayo. Panwa magpasabot na di na lang ta musulti o di na lang nato ipadayag unsay atong mga panginahanglan, bisan ko nasayod na siyang daan unsay atong gikinahanglan, unsay makaayo kanato. Sa prepasyo sa Eucharistic prayer number 3 o number 4, ang atong mga pagdaig paghimaya o pagpasalamat sa Dios dili makadugang sa kahalangdon sa Ginoo. Hinoon kini naghatag kanato og pagpadayag sikinsa kita nga mga anak sa Dios, sikinsa kita nga mga binunyagan, sikinsa kita sa atong relasyon sa usagusa. Ang atong mga pagampo, mga pangalyupo dili makadugang sa kahalangdon sa Dios, apan hinuon kini nagpadayag sikinsa gayud kita sa atong pagka-Kristiyanos, diha sa atong pagka-binunyagan ug diha sa atong pagka-Katoliko, Pangayong, kamuhatagan, pangita, o makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Sa unang pagbasa,
si Reyna Esther nahimong usa ka modelo, ehemplo diha sa kinabuhi sa pagampo. Diin siya nangaliupo sa kahitasan bisan pa man sa gahong anaa diha kaniya. Isip Reyna, isip Pangulo, isip gilantaw sa mga tao, somebody, no? Nga mugiya diha kanila. Bisan pa man sa iyang kagahuman, naglantaw sa iyang kaugalingon nga wala gayoy laing gisaligan kundi ang Ginoo. Wala laing gayon nga gisaligan nga manalipod kanila, mutabang kanila diha sa ilang panginahanglan. No? Hinautunta nga sa atong mapadayunong panaw diha sa pagpangandam ining Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Doon ay times nga sama sa panahon usahay daw moabot ang mga unos sa kinabuhi, bagyo o unsa pa man nga mga katalagman, magpabilin gihapon kita diha sa hugot nga pagsalig, hugot nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya kay siya man gayud ang nasayod sa tanan natong mga gikinahanglan. Not necessarily noon say atong gipangayo mausay atong paabuton. Ang Dios mas labaw o nasayod gayud sa tanan natong mga gikinahanglan bisan kun wala pa nato kini igapadayag diha sa pulong. Palihog manindog. Mihimong saad sa Jesus kanato, pangayo ug hatagan kamo.